Ay, gulat na kay gitar kumpog ko. Ay, Ato dayungan. gulat na pag ninyo eh. Peter. Huwag ko Mura magkahubog pa doong dire. Ang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing kong sumayaw. Ano ka na ha? Jaman ka diha? Malipayon, toy. Palit wala kag ang galing sumayaw. May kapon na itong Iki na pagkamalipayon mo. Malipay ta ba? Diba, kuya kasi? Ang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Yan. Makaliki na. Ayaw na. Awa. Ang nagdoong dire. Ha? Hubog ko na. Laro eh. Awa. Nagsamparay lagi. Mura nagsilispada na. Wala. Hubog naman na. Nagsamparay man. Padungaryo. Mayang kayang ko naman eh. Hubog. Bantay-bantay ha. Kay isang tripan na ba? Hubog naman na. Bunalan ng tagbutilya na. Hubog na. Sumbya yun. Isog na. Ako galing magdadag kuan mahubog ka di. Way tapos klanan ning mahubog ka. Way. Pabikil na ko ayon. Lang ni nahubog ko. Kuya. Tos, wa gamay na kay sulod man eh. Kurir ka rin mo ni nahubog ko. Wa may kuan ako lang. Kuan ni tao nga kuan. Ikaw ko payag. Kuya di ko mahubog eh. Halos ako. Uli sa kuan. Payag. Tir. Oh, tarawang bubog, Tir. Padoong man nga rin, Tir. Bulog patol. Bubog na iya, samparay na. Oh, naong na daan, no? Dulo. So, pala hubogin naong. Sa ilig naong. Naong nga lang daan. Bantay-bantay, ha. Maldito pa lang na. Hapsan na ta na mutilya. Buha ka tunguhan na. Hapos na nga sige. Naong panda ano. Bantay-bantay, kayo mo. Dahil mo, doon-doon sa ko. Mura pilas nga balibuon ba? Apoy kayo ko, apoy shooting gabi. Ako lang bahala daw. Bantay-bantay, kayo. Dili lang kayo hubog na. Buang-buang pa na. Di kung saan. Bantay-bantay ha. Kung muduol ka na aw. Katay lagi na. Alay-layo pa man. Murag padong sa liko nga to, padong diri ba na. May lahan na rin. Bantay-bantay dyan sa magpaduol yun ako. Magpaduol kayo na tunduhap. Mangnaog kita. Mo. Ana kita. Prab. Don. Silbi ito mo action to goal. Papagan ta diri. Iklan sada. Panida na to. Alay pala ito. Alay pa. Ina batikan ko. Balik diri. Ay lagi tinud agad. Balik. Ay kipensa. Pensa. Sus. Isa isog diha. Ay. Dahil ko isog diha kuan. Balik. Nagahubog na kayo ko. Bukan kuan ay. Isog na mo dai. Say bantay. Hubog na ko. Di mo mo pa kuan ay. Sumubog sa akong kuan. Isog ka? Ay ito. Isog ni ko lagi. Isog ka? Isog ni ko. Batatin. Ano? Ay gulat na kay gitar kumpog ko. Ay. Ito dayungan. Gulat na pag ninyo. Gitar huwag ko sa ninyo. Ay ito ko ninyo. Para. Lapay tayo kay wali ka puslanan. Ay ito ko. Uno. Pupugos. Pa ninyo. Ay. Sus. Ay, dikita na kong piag na siguro ko na eh.